Aduna na baboy Valentine's Day plan karong Pebrero? Ayaw kabalaka tungod kay bisan walay dakong budget na anagyoy siguradong kalaagan with your loved ones. Buksan na pagbalik karong Pebrero 14 ang inila nga tourist spot sa bukirang bahin sa Cebu, ang 𝗨𝗡𝗄. Apan giklaro sa kadagkuan sa maong proyekto nga ang ilaos ang buksan, kabahin pa lamang sa Phase 1 sa tibuok redevelopment sa maong dapit. Gawas sa panoramic view of Cebu City, mas daghang establismento na ang mahimong mabisita sa maong dapit, human nga gipabarog ang 5 ka andana nga building. Muabot sab sa 22 ka mga kan-anan og event spaces ang mamahimong magamit og kabisitahan sa mga manuruyay sa dapit. 𝗨𝗡𝗄 is a very good first choice for a place to go. Why? Number one, we make everything affordable, so it's not just a tourist destination. It's perfect for if you're ready to spend because we want it affordable by everyone. No. Number two, when you're in 𝗨𝗡𝗄, when you're at the circle, you can see the whole Cebu. You have a good gauge. You have a good viewpoint of what we expect from Cebu. You get a little bit of a piece of the Cebuano culture from being at 𝗨𝗡𝗄. So that's something I can definitely say is different from other destinations. Asoy sa Vice Presidente sa 5th Avenue Property Development nga mao'y nagrenovate sa establismento nga si Sean Dino, muabot sa 2,000 above sea level ang gikahimutangan sa maong establismento. Og tungod niini, mamahimong ma-enjoy sa katawhan ang gitawag nila nga 𝗬𝗏𝗡 360. Ug alang sa buot nga mag-overnight sa lugar, dunay mga hostel nga maka-accommodate kanila. Gitumbok sa developer nga duna say pay parking sa lugar nga moabot sa 800 ka mga sakyanan ang mamahimong makapark. Sa mga walay sakyanan o maglisad og sakay padulong sa lugar, di angay mabalaka tungod aduna sila public vehicle nga mohatod padulong sa 𝗨𝗡𝗄. We plan to put a bus line. Not really line, no, but we want to have transportation in the form of buses that take you from locations, central locations in Cebu, high traffic areas from Cebu, like IT Park for example, straight to 𝗨𝗡𝗄. So that's something that people don't really have to worry about now if they don't have their own car, their own motorcycle. Samtang sama sa naandan, adunay gihapoy 100 pesos nga entrance fee. Nagbutang na sab sila og ATM aron mas convenient sa mga manuruyay sa lugar. Kahinumduman nga niadtong tuig 1985, unang gibuksan ang maong lugar sa publiko. Kini si Mary Francis Lynn Caayon alang sa My TV, Cebu.